ka ni mama. Ay, natulog rin ko diri no. Yung sarita ka. Ay, by the way, day ma. Kung sildo ganiha ma, kay gyatod manggod gina sa taga-barangay. Ano ma uma, para sa imuha. Daghanta mangaon. Pagkaon niya, ako lang gyapoy manghugas. Taod-taod, kaon na pod. Napay mga anak, di ka malumutabang. Sige laglakaw. Pag uli, gutom. Hey! Mayo siguro ni mga plato pang buwakon eh. Kay para, dili na ta mangaon. Ay mga trabaho. Grabe ni mama ay! Buntag sa'yo ba? Sige nagputag-putag ang baba! Gikan pa ta ng hugas og plato. Karon, pagluto na pod, napas mo na ni atong lawasan. Unsa naman tao ni kinabuya oy? Ikanon way sudan. Kini si Diser. Panganay man unta, pero di makatabang. Napay bill sa suga oh, wa pa kabayad, tulo na kabulan. Sige lang ta inig hangyo-hangyo sa tigpamutol, nga isa mi putle kay wagi kwarta, kulang pirmi ang sweldo. Sikapon sana ko ni mga labada be kung nauga na ba ni? Kay apit na ramang ulan, dagog na po do, kaulano na po. Nalapod gani labada nagtapok ko, way sabon, saon ni karon, way down ni, way mutabang pagpalit. Kini si Diser, pag makakwarta, magsigig pamalit og sinina, di ra ba kabalo mo palit og sabon? Kabalo mo tabang. So kay buhaton ako ni bataan eh, para magmatngon, para tabang-tabang diri sa balay. At tuon sa suro na ako be, sige buhat dito. Nara ba rin si Diser diri nga bata, natulog, kanina ra ko pangita ba? Useless ra akong pagyaw-yaw dito. Wa man day nakadungog. Karon ka, direta ka yaw-yawan. Bahalag sa dam ko lang nimo madunggan. Ikaw bata ka, pag makakwarta ka, di ka magpakita dire. Pag wa na kay kwarta, dire na ka magtambay. Sige katulog. Di gali ka balo magtabang-tabang. Taon na, sa gamay pa ka, di gali ka sugoon. Kay luoy kayo, karon nga dagko na. Di mangyapon ka mo lihok. Magtabang-tabang pod. Tabaynti ka bok na ko anak. Ikaw ra gid dili ako paborito kay dalo. Tapulan pa gyud. Di mo lihok diri sa balay. Na! Gidoon na! Lagi yaw-yawa na! Laging na mo jog! Sa 20 ng anak! Sira ni way pulos! Tulog-tulog na ka ha, pagbata! Ka ni mama. Ay, natulog rin ko diri no. Yung sarita ka. Ay, by the way, day ma. Kung sildo ganiha ma, kay gyatod manggod gina sa taga-barangay. Ayo! Ayo! May buntag! Kabarangay man niyo? Ay ma'am, may muntagod ma'am. Ay, wad, ikaw man din na wad, may buntag wad. Nana magaling yung sweldo wad, pero partial pa lang noon eh. Kaya may sa diri wad. Para wad. Mani ma'am, thank you ma'am. Salamat po. Ug karon matulog na lang ko. Ug unya, pakwarta na ako sa mama pag mata. Tagaan ako og kwarta. Kining kwartaha ma. Atag na ko na si Muha kay kabulo ko daghan tay utang tapos daghan pa tay mga bayron nun. Ano ma uma para si Muha. Ay nak, salamat nak ha. Kay sus basulbad gid akong mga problema ini karon. Sa kadaghan akong anak, 20 ka buok. Ikaw ra gyud akong paborito in taon. Tuara! Kibalik na din mama ang storya! Igyatagan mo magkwarta ni Kuya Diser! Sus! Pagkanang na din mo kwarta ma!